Samtang pipinakaadlaw na lang, Pasko na. Apan mga manindahay ug paboto sa may South Road Properties SRP nagmingaw pagihapon. Si Luan Mirondina sa report. Sukad mag-display sa iya mga baligyang pabuto si Anita Sisa sa may SRP niadtong Lunes, Disyembre 17, kausa pa lang siya nahalinan. Busa na balaka na siya kung unsaon pagbawi ang iyang puhunan kung magpadayon ang pagnihit sa ilang mga customers. Kausa pa mi nahalinan. Ang amo sa kauban dito kausa sa diyan nahalinan. Ya diri pa gani mi nangatog, mao gyapon. Sa una ngadto mi mga tug mi nay mamukaw. Nya dili ra mi manirado. Naray mo palit. Naay maglabay-labay. O daghan wala may kuan diri. Wa gyud. Gibasol ni Anita ang bag-ulang nilang pwesto nga mato niya lisod tultulon sa mga mamalitay ug pabuto. Bintaha unta alang sa mga vendors nga makabawi-bawi sila karong tuiga tungod kay menos ra ang ilang kompetisyon. Apan lagi tungod kay bag-o ang ilang pwesto hinungdan nga wa sila matultuli sa ilang mga customers. Kaniadto, moabot sa 50 ka mga firecracker vendors ang mamaligya ay sa may SRP. Apan ning tuiga, 20 na lang ka mga vendors ang gihatagan og pwesto. Wala mi mahibaw iba nga naa diri. Nya dili sa kay mi makita. Wala ba mi kuan dito, wala tay butang nga this way dito no. Wala lagi. Wala jud mi kuan. Sa kunsaon, ambot lang saon kanina mo mahalinan. Hinuon libre nga gitugutan sa kagamhanan sa dakban sa Sugbo ang mga vendors nga magkapahimutang sa dapit. Ug nag-amot-amot na lang sila alang sa genset nga ilang gigamit aron sila may supply sa kuryente. Nang hinaot na lang sila nga unta mukusog ang ilang halin atol sa pagsugat sa bag-ong tuig. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.